No? Sikat naman yung kagyod. Hello guys, this is Eric Hilot of Dito City, Davao Luzon, Mindanao Province. Welcome to my channel, welcome to my traditional Hilot with healing. Ayan, shout out po sa first viewer. Maayong hapon ma'am. Diyan pamati. Kuan, dugay-dugay na nila kung pamati kanang ubo. Ubo. Ya karon murag gikan mo gawas. Asa mag-awas? Sa Taiwan. Taiwan. Tapos, mga Shout out sa taga Taiwan. Ayan, sige. mga 2 years na nila kung kuan dito giantos kay wala pa yay tarong dito mga gilot niya. Mag-abot na po diri pero kanunay kung gawat sa imong mga kuan mga video. Nagplano di ko mani ko diri pagulinan. Ngayon kung mani ko diri mo magpahilot ko kay dugay-dugay na ginagong ubo mag-usahay ini kagabi magbuot kinakong dughan maglisod ko ginawa. Mas karon uso man subaw-subaw ron. Oo. Labi na karon diri pag abot na ko diri kay init ko kayo sa Taiwan na kayo klima. Bugnaw. Init ko kayo ang digos. Uy, adili man digos kay pati itong taga Cebu ni ko medyo tay naman initas kalibutan. Grabe eh. Dili lang diri. Diri 31 degrees Celsius. Ang dito sa kuan sa Taiwan. Dili man din sulod. No dito. Dali ubanin ni kay mula ka ubay ako karon. Dari ka mga Perting bugnawa dito. Dali bidan. unsa man imong ubo ka ng Na ay kamay klima tapos maglisod ko pagawas akong klima. dili sa mga gawas. Oo, sayang ako diri sa. Di ka nagad nebulizer. Niagi na po kuan na. Niya akong gindangan. Ano man? Marag na. Na-inyo naman ko. Nainyo ko sa Oo. mukha mo man na mulaylo man na. Niya mo to gilisan nagpa-check up ko ng doktor. Niya Binisitahan ko niya bagong kuan atong spray. Ito ni arang-arang og gamay pero napagid huot paghapon. O ginay kuan kay nimo. Oh niya ang akong diri akong ipamati diri kaning diri kaning kay mo kaning wala mahilot kaning diri. Daan mo ko sa una gamay pa. Unsa may paminan sa likod? Up kaning. Bugat. Dili sakit. Nay time sakit. Mangulngul. Mangul. Ngol. Mangul. Nakulagi ka. Sa ginag-inig kagabi kuan. Bukat ang akong dugan. Bugat. O niya. Sahay sa ginawa. Kung mag-aircon dili bugat. Okay ra siya. Okay na. Kung igang Igang kan electric fan mo. wala gyud buot na jud kayo. Manang ako ang applyan na pud og tambal katong resita ni Doc. Medyo marang-arang na pud. Balik gyapon. Naka-subscribe man sa akong YouTube. Ay sobra dugay na ay. Dugay na dahil. Dugay Salamat. na. Mana akong kano. Daghan bata ko sa mana. Grabe bata diri na ni. Kana lagi mulikay po taga may hospital kang matabangan na to kay para maka pay sa hospital Sa una ba pagsugod nimo wala na nakailan ako nimo eh. Ano ba? Ayo eh baya ka. Yo eh man ka di ba? Ay nakakuha lagi ko sa mong naong lagi. Asa ta ka nakita ano nakakuha ko sa. Yung ay muna sila nag-graduate ka ng magulang at wala siya. Inamdong ka ni Arlene Gonzaga. Para lagi sa. Oh. Murag kabats aw murag ahit kaniya gamay. Oh. Janitor ka sa UM. Balan jud da. Oh. Di mo mama na diha sa kuan likod sa Matay na ay. Oh. Matay. Cigarette stand di ba? Oh. Oh. Sige. Unsa ba gyud ma'am? Yeah, kani ako ang diri ba akong tiil kanang ini kagabi maghulngul. Ngul-ngul. Oo, mo pa isa na kung dili ko katulog kung tarong kay kanang Ngol-ngol lang. Dili ngalay, dili banot. banhot inana. Nagdala na tanan. Ano ba? Nya anak ko ba yung kung padung mo gid siguro para Tigula mo? katigura idara na Dara na. ang gawas ng sakit. Ang gawas na. Sige. Ikuandan ma'am. Wala pa mo. Sige. Wala na gyud. Wala na mauro na siya. Sige ako na lay bahala sa uban. Ikaw napa kay nakita nga kanang Murutong tanan-tanan kanang imuhang kuan. Kanang mo nang ginapangutana kana kung mga customer kay kung unsa gyud ang gipamati siyempre mamana mo ato ngayon. Nya apilo na po nato tong padulungay pa. Dili pa mapil sa tao. Kay para mahurot siya pero wala gyud. Naman pati na nagmipisa kung ano nipis na kayo. Madala na. Minum ako ba? Laki, minum dala na ako. Uy, kanang dili ba? Kanang pwede ko mangutana na. Nagasubay ba kag mga kuan? Nang kuan ba ani los, bana. Ano man.
Nagasubay ba ka? Ay, kisa din yung kuyog Dili din. ako nang iyan. Kuha ng manghot. Pero sabi ko yung bana mo yung kuyog. Wala. Nana to. Di, kuhan lang. Ako dili ko nagakuha na pero pag natin makita, kinalitok yun ako na siya. Inigunit siya mong lawas. Ano siya. Wala. Hindot ko tato nga wala kang musulti. Di, Eh, mukuan man ko ka ng diba, pwede mo isulti. unahon lang ka. Sige, sige. Ayoko sa unya na kung pwede to. Ikaw Pa, lang dili atong. kung saan man ako makuha, nana na siya. Oh. Eh, para nang may mga banda din, mga band, mga hilot ko kaya ano, pag umanda eh, ibarang dahil sila. Ano, kung nakita niyo mo itong mga video na ko, di ba? Limbag-limbag na, Lagi na, may dahil- kanto, may mga diwata, ano ba? Kaya mo ato no niya. Nakaya ra gito nimo no. Papunta, ang pinakadugay na kong nakuhan, na naayo dyan katong batanon nga diwata yang nakuhan, lalaki nga diwata, nga 8 ka buok. Nagsugod ko ng hilot, alauna, nahuman ko mga hapit mga alas 6. Pinakapuyag ko sa lawas, na-miss ko na akong isa ka customer pa. Pagpuyag eh. Suko sila ba na suko? Bitudlo ra god. Mas kuya kung tatlo ni mo bitin lang itudlo ra niya. Pero mas lang nang kung sa pahilot lang, sige pahilot. Lain akong lawas na nanakan sige. Ako man kuy. Lain naman magyaw-yaw naman, lain naman ako na. Sige, sige. Sige lang. Ana na. Asa man na imong kuan dahil love of my life. Ay ni kaliwa na po. Kani kuan nag-word. Siguro. Nag-word siya laing boarding house. Gilaaya na. Sige lang, sige lang. Sige. Dati nangutana sa kuha bitaw dari ka nang basa-basa ko. Di ko nagkakuha na naman. Kana lang magunita na kung tao na makuan ba, ma-ambisyon ako na. So, sige lang. So, sige mo balay mo? Sarong extension silingan mini Camiros. Kamiros. Nahilot na ako one time si Kamiros dari. Okay, nga si mo. Bawog na kaayo yung taong likod. Lagi tigwa. Sir, Dala na po. bro, kaya ka na bang sige dungo? Pila Lagi ka oras sa ang shop dungo? kaya na siya no. Oo. Tirador yun. Alam mo na. Nakalimot lang yun sa kansiyang lawas na inigigda mo. Yung i-plaster yung likod. Sige lang. So ayan, shout out sa taga Ross Extension. Digo City na doon nila Camiros na welding shop. Shout out sa mga sir. Sir Camiros. Na si Ma'am Dere, no? Saga family. Tabangan nato si Ma'am nga mamaayo iyan ang ginapamatay sa kalawasan. Siyempre inabanan sa pagkampo sa Ginoo, kaya di man pwede mo sa Ginoo, no? Makortahag madili, manakong ginansa dili. Palabang pirmi, ano, sa dako na ginansa palabang yapon. So ano lang. Siyempre tanan mo dool dire, ako matabangan ako kutob sa kumahimo, no? Yeah. Basta na kay shout out Ma'am. Murag sikat-sikat ra bagamay. Wala na. Ha? Imong kauban sa Kuwait. Pait sa to? Taiwan. No, shout out sa tanan akong mga friends sa Taiwan. See you soon. Vacation na ka. Sige. So, og nakakapansin ka, damo na kung top 12 countries viewers, naglimo na ako. Di ay Viewers na siya na-identify sa YouTube na country ang kuwan. Lagi nakabutang siya no. Dito na ako nakita sa YouTube. So, ayan guys. So, shout out sa taga Hong Kong, Taiwan. Taiwan. God bless po sa inyo mga taga Taiwan. No, please share lang sa inyong mga friend. Kaya wala pa rin makarga ang taon, bisang top 15 pa siya. No, so ayan. So, shout out po sa mga suki doon sa Digo City, Davao del Sur, sa mga viewers na po, subscribers na comment. Ayan. Nga, shout out po nako, shout out nako ang top 12 countries viewers, no, na identified by YT. Myanmar, Brazil, Bangladesh, Cambodia, Vietnam, Saudi Arabia, United States, Malaysia, Thailand, India, Indonesia. Thank you so much guys for watching my YouTube channel. And syempre number 1, salamatan ako, Philippines. Ayan, Pilipinas, maraming salamat. Pero kung tanawin mo, top 2 lang na siyang Indonesia, 15% lang ang yung diferensya. Subok pa sabot, kusog ka yung Indonesia na Kusog ang Indonesia. viewers na ko. Pero tagapalo, country lang na ko, anong Pinoy ba o dili. No, kahilig ko silang mani. Style na, mana na ba? India na muna sila. So ayan guys, thank you so much. Luzon, Visayas, Mindanao, Cebu, ayan. Yes, mga nangutana sa location ako, na taga Digo City ko guys, ha? Barangay Sunuan, First Grand Street, Rabina Kumpan, Purok Mangga, Digo City, Davao del Sur,
Mindanao. Ayan, kung ganapon mo mag-friend sa kuha, doon naging Facebook, Eric Hilot ang Binisaya, Eric Hilot ang itinakda, o kang Eric Hilot ang traditional. So, ayan guys, yung karoon lang po kang nakakita ng video, kani nga channel ng video, please subscribe, like, comment, and share. So, ayan guys, maghilot na ko. So, shout out sa taga Ross Extension, Digos City. Love you guys. Nagda ka shirt? Ano may estudyante di ay? Ang atong kamot, ma'am. Ang isa. Pero kamay ko. Okay. Okay na ka na? Ang ko kamay, ma'am. Nasa bakita. Bila ka, kunin mo na na paminan mo, uguma mo, mo maayaw. Mga pagdadala ni mga 2 years sa Philippines. 2 years? Tambal din. Tambal, muhulong lang lagi kadali niya mo balik na sa. Wala din maghilot ito. Naabay manghilot pero kanang nahirap dito rin ba? Kanang lahi na. kasi pa na ilang hilot dito kay ipus-pus lang anak-anak ba? Oo, tuklok-tuklok. Kanang sa mga kwan ba, sa kanang mga puta ganit. So yan guys, akong pangutan si ma'am, almost 2 years na niya ginaanto sa inyong ubo. So, puntabangan si ma'am, ayan guys. Ito. Ito yung pangalan? Anita? Halos yung mga OFW dito sa Davao del Sur, baka ng bakasyon, yun ulit. Nahilot yung galit. Nangita ko lagi o kanang dito dito dapit sa mga ba. Oo. Maghilot dito kanang tanan yung lawas. Yeah. Wala ko dito makita. Ay naman dito pero kanang dapit na gamay. Asmado mo naman. Hmm. Yung lawas pas mo suksog na ha. Nagpasa juga siguro ito hapon gabi. Nay sahay nay. Wala ka ng pati niya kusog ba? O katong first time na ako trabaho dito. Meron akong kontrata. Ay grabe ka bugas ko. Trabaho niya. Paralyzed ka na ako ang pasyente. Kinanglan ko ka mausog. Pagkaman ato, relax na akong trabaho after 3 years. Ano niya akong kamatik. Bye. Anak yun na pa sa bubihan. Ang hotor, maganda po lang. Kana din na daghang kay ginaglusay. Sama tayo dituan. Ano kung gikuan ka ng lusay ganito.
di ka nagkakuan mo dahil dali. Okay ra magyo ko ng plano mo ani ko nimo dali niya. Sige ko lang ka. Mawara pa sakit, ibig sakit ko plano. Hindi ko kasakit ko plano, ano sakit ay. Ano mo uli na? Oo. Kasi ikaw itlog o manok ma'am. Oo. Itlog, manok, matanhayop nga doon tiil. Ay sakit, wala man kailangan mag-ubos kita sa Baboy isda okay ra. alam sa pagbaboy, nindot gulay sa ka. Para makarecover yung dugo. Masirkular mo kundi. Isda okay ra na. O mag-ista ta, pero walay kaliskis ha. Pagkauno ni mo, matambak ka, burburong, burok, barilison, dilong-dilong. Para balyas na. Para makarecover yung dugo. Masirkular na. Pagkabi pa sa mga. Ito, ayun na. Ito. Bagay, di maayo na ako. Sa pagka na kayo ng panahon. Nagtapon o gani na da. Sino kung sana dako mo sweldo. Wala panahon. Ano to sa lagi taman. Ako di, ay na. Ito, magkunagahilot niya sa abroad, no? Di biya dire. Adi ay nagabo de ka. Sa Riyadh, nagahilot ko sa Riyadh. Yun. Nagkatar ko 3 years, 2 years sa Riyadh, 2 months sa Tabuk. Adi ay. Kuman, uli na ko din eh. Dami din dahil dili mo sigod sa misis ng mga bakasyon ko. Exit yun. Sayang na sa customer lagi. Pero noon, natagaan man dyan kung customer din. Nanaghan man. Wala po sa na. Indot na pa kayo. Kita na ni mo mga family na ano. Ito mo sa gawas layo kayo. Kasi naman imong kwento, Babs. Lain. Pero nakinakitaan. Ha? Nakinakitaan kauban. Oo. Bata. Batanon. Matapos. Sigod ka ito maano. Pero bata-bata pa yung kuyog. Nasa kuyog, pero bata-bata pa. Nasa bubok ng bata. Batanon, taso bubok. Karon, taso bubok, karon. Ilan na ka? Asa mo maayo anak. Gamay lawa. Ang gumayot lawa. Sapat mo magpagkuha ng wala mo dito magatag suporta sa mga anak namin sa mga anak. Masula sa subdivision. Na. Subdivision ng balay. Ano mo ragon ba si Tadi Oro, urang anak nga Wala na, siguro. oo. Wala anak ko na. Ang babae, bukaan ba diya? Anak, gawa-sugaw ng babae. Ang bukaan ang babae. Niya ka ng usa. Duha man na ka. Ano di ay? Saramat? Saramay ko? Sara may tinuot niya. Dinungog-dungog. Kita. Bahala na yun, mas importante maayo sakit. Ako magutong di kuan siya. Sa kuwira diya sa among balay. Kaya diya man kung gidala ko diya sa among balay. Isang ko magkaay sa ako. Ang dalaon man. Iyang gidala o niya. Dili ko ihang balay. Ako ng balay. Buto. Ako di kuan. Ako mahawa ka dire. Ingon anak mo kay imo magdala ko. Ya, anak magdulog sa ako ang balay. Ikaw kuno. Ya. Wala na yung kitago. Di ako sa kuno. Wala na yung kitago. Wala.
I-display. Hindi man niya. Anak ko na ko babae ikaw ko no. Ya, dili ko na ilahang balay ako, ako ng balay nga. Kung may tag ilahang tukod, Ikaw na pa mahawa. ako na nga. Dito ko Kung mukhang ang balay, Dito ko mangito ko sa balag. hindi ka man dito. Balag ko kasi niya sa kumbalag. Ako ang balay. Ako di mo ko. Ano ang po kayo mga namin nyo? Ako ka-adik ko. Pwede ra kaisa, anak, kaisa matulog. Manmuni dyan ko. Ano? Kung man ana, dili dyan permanent ko yun. Namoto nga. Wala man ni siya. Namoto. Hindi na lang ko kayo. Hindi naman niya ang babae po. Ikaw ko no. Umuwi ka pa kung bana. O siguro pitikan ka. Bawal ba yan na yun ang nasa mga makabusit. Sige saan mo pinikamot. Hindi ako sila yung trabaho. Na. May ganit na wala ko siya masugot na pa-ispiraho na sa kumbana. Ispiraho na lang pagkapulis. Yeah. Wala siya. Yahin natin siya, tulis na dyan. Pag tindaghan na dyan, gabaha. Kaya ka ba ka? Gabaha na ng babae. Wala pa ng pulis. Daghang ba yung naibong nga, hindi pa pulis. Gabaha na. Tulis niya ko na. Depende na. Depende ka na. Pulis o dilit pulis? Ano? Pulis o